gamit aning para putol sa kalpot. Saon ka ni paggamit ka? Ita aning bukid ay takibaw. Kaliputan anak diha na ay. Ay pamangihig na lang guro ko ani ron. Ko pero sa tigpaningil. Ay na putol ng kolektor nako magkatawa mo ko ng kolektor ay. Kada paningil ani niya kuwang-kuwang ginabayad pero karon nana ko gigahay na nani ay gitiguman jud nako 100 dala akong kuwang gamay na lang kayo di ko kabayad niya. Unya maabot unya kada tug buto. Wag mo na ba ka ng kolektora na? Di na ko hadlok maningil at siya kaya na naman ko ikabayad. Piligan ko ni kay maabot akong kolektor nga limpyo amo ingon nga among kolektor nga pail pa kong bayad ang utang hugo pa kang amo Kuya, wala ko magdags limang bago ay kay maanta atong daghang kwarta. Matulis nag-ahat. Gamay lang itong kuwang si ma'am. Ngayang kuwang kay sugatos naman lang di. Dalot magdapat ang sling bag ato. Gato si ma'am. Di ganito mo bayad aw. Siniling ko na pod. Sa tugayan. Sana Ma'am nga perti atong hubag. Hiligid pa hubag ba. Sunor ba kay pa Talani Karon ba't ko kong ligo. Perti na kong panyampo. Hurot ng usa ka. Sampuhan ko puro. Sampun pa imo. Imo ka sabon Ma'am babong ang ma'am kay game kaya na. Hindi kini ma'am na ko ron. Tuo na ko. Tuo na lang. Di ka sa panahon ay. Puti mo uta. Ang pahuway ko nga dito niya mag-ilis ko ti. Tapos pagkalimuota jud. Tapis na lang gurong tuwal niya tapos mainita. Masak sa pagkaan. Tuwal niya masak ko. Ay na dyan taon. Makatura sa mabot akong kolektor sa 100 dumali akong kuwang. Iyan ko ani. Kuan kabuangan akong kolektor. Ako ani ipapilit ako mga bayad. Pero ingon ni siya ba nga di ka po tangon man. Uy, kay hasol man kay kapaningilon. Hasol-hasolon man kunimo. Gusto di ay mo din ako idea. Paong ko kong kwarta. Please, najit ko ilang ma'am. Abot ni ko ilang ma'am. Pingo man lang ma'am. Asa ka si ma'am ha? Ako ni mangayo ko at tuon ako. Nakanajit ko lang ma'am. Uy, saan na si ma'am nga? Higda man. Tapis pag yun. Pagkasiksiha. Tayo ni si ma'am. Tingin ka daaray na ko. Sexy man kaayo. Ako ng doolon. Mahinig kay ingaw kayo. Way tao. Kay ingaw kayo. Oh, miss ma'am de ay. Ma'am ay. 1 minute, 37 seconds later. Ang sinili ko pero bumukot kayo. Maningil na kasi. Maningil ko ma'am. Ang suod ba kayo suod lagi sir? Able man. Magdi ka musod nga able man na inyong putahan. Maningil ka sa akong kuwang. Maningil ko sa imong kuwang. Nga, ako'y kabayan sir. Uy, ako din ang gitiguman sir para din adyo ka masigyaw yun ako. Maayo noon ma'am nga. Yan ako'y kabayan din sir. Bayaran mo ma'am. Yan akong kaon sir. Sige, kuha man kay. Paabot ko ari ma'am. Oo, nakuha. Yan lang ka sir. A few moments later. Yan akong bayad sir. Asa man imong bayad ma'am? Tara sir. Kumaya na ma'am oy. Tinglayo adire sa inyo playo kay guglakaw niya. Kana rin mo kagamay ana ma'am oy. Di pa din nakaigo sir. Di na kay go ma'am oy. Unsa? Ang luya magikuan ni og tigom-tigom sir para makaabot ning ani sir. Nga inig-ari nimo sir nga nadyo ko'y kahatag sir. Sakto ana ma'am oy kay kana pa akong balik-balikon diri. Kalayo ra ba diri sa inyo niya.
Sakto ana. Sakto ko ni sir sa. Okay ra ko na sir. Gamay kay na oy. Kita na. May tagduol rin inyo kay okay ra jud kay ko ana ma'am. Sana imo pa dyan ang kuwang pangon. Dak ana oy. Sakto na mo guro na sir. Kun iya ma'am oy. Ako dyan nimo. Giinsakto nga usagatos. Ya. Jeez na malay ko ang gud ana sir. Ako asir ba nga napakaibalikon ni nga may kun mo gina ka mobalik sad. Di na jud ka ani sir nga. Sige magyaw-yaw sir. Ah, ano mo ganun ba? Okay. Sige. Ako na lang na sir. Sige magyaw-yaw sir. No. Eh,